Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Og, hours to wait na lang yun, Pasko na! Kabalo ko mga kapuso, busy na kayo ang kadaghanan karon sa pag-andam sa ilang pagsalusaluhan unyang tuwang gabi sa Noche Buena. So maayong buntag ug advance Merry Christmas! Mayong buntag ug advance Merry Christmas sab Jill. Ang uban siguro karon Jill nag-apas pa sa pagpamalit og lutoonon. Pero siguroho nato mga kapuso nga maging safe ta always aron ma-enjoy nato ang pagsaulog sa Pasko, luyo sa pandemya. Mga kapuso, kay new normal na ang tanan. Karong panahon na, lakip na ang pagpahigayon og Christmas party. Busa ang grupo sa kababainan sa Cagayan de Oro City nga San Lorenzo Luis Lady Circle nagpahigayon og virtual Christmas party. Unsa kaha ang setup sa mong online party? Kana ang atong sayron kauban ang president sa grupo nga si Gwen Chang ug ang chairman sa party nga si Carmen Cu. Well, samtang say sa mga naglikay una pula na og kaon og karne sa baboy o baka, labi na nga panghanda sa Noche Buena. Pwede ka ayaw mo maghikay og Peking duck. Atong sayron karong butaga ang pagluto sa lamiang Peking duck kauban si Carl De Leon. Ug sa best talk, makauban ito ni Resi, si Kapusong Princess Velasco. Ug aron mas merry ang atong pagsaulog sa panahon sa Kapaskuhan, atong sugdan ang matag morning pinaagi sa isang puso ngayong Pasko, Caroling Challenge, kauban ang Dabawenyang si Karen Joy Katibod. Wow, daghang salamat ug advance Merry Christmas Karen ug sa mga kapuso dinha sa Turil, Davao City. Mga kapuso, aron madungog sab sa tibuok Mindanao ang inyong tingog. I-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, sa mga nangita ug bag-ong recipe alang sa Noche Buena, karong buntaga ipakita ka nato sa Dabawenyong si Carl De Leon ang pagluto og Peking duck. Sir Carl, may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Ay, maayong buntag Jill, maayong buntag pud sa tanan na nagatan-aw. Salamat kaayo sa higayon na pag-interview sa kuha. Sir, unsa ba nga mga oriental food ang imuhang ginaluto? So sa karon, amo ang mga food na gina-serve nami roasted mga dishes like lechon Macau, char siu, Peking duck, and katong amo ang Chinese roasted chicken. So very unique kay ginaluto na to siya sa Skylab. So dili siya uling among gamit kundi gasolin among ginagamit sa pagluto ani. Sir, usa sa imuhang mga specialty mao ang Peking duck.
Unsa ba ang pamaagi ug unsa sab kadugay ang pagluto ni ana, sir? Lisod po siya buhaton ang Peking duck. Medyo kutigid siya buhaton, no? Kay kailangan pa nimo siya buhatan og powder, kailangan pa nimo siya i-marinate, kailangan jud nimo siya ipahuway og isa ka adlaw. Ibabad nimo siya, ginaliguan na mo siya og kanang sauce niya, amo siyang ginapaliguan niya, amo siyang ibulad or ipaugahon sa isa ka adlaw para og amo pod siyang ginabutangan og hangin sa sulod para mobulag ang panit sa iyang unod para pagluto nato dili masunog ang iyang panit og sigurado gid ta na juicy and crispy ang iyang panit. Pareho ba, sir, ang imuhang pagkaluto sa Peking duck sa original recipe o nakay gi-twist nga gihimo aron mahimong swak kini sa panlasa sa mga Dabawenyo? Gusto man gud nako na mahimo gid siya og kaning authentic gyud. So wala kay koy gikambyo sa iyang lasa pero I'm sure na magustuhan gyud sa mga Dabawenyo among luto kay pinaagi sa mong pagluto lami gid siya. When it comes to taste, ang patutin manggod is kailangan pa nato na siya gamitan og pressure cooker, no, kay medyo gahi gyud na ang unod ana. Unlike sa Peking duck is very tender na nadaan ang iyang unod. So kato mas lami gid siya og lasa and mas rich siya og protein. Kay mas daghan mag-unod ang Peking duck compared sa kanang atong patutin diri na native. Og karon mga kapuso, lutuan kita ni Sir Carl og Peking duck. Hello mga kapuso. So karon ipakita nako sa inyo unsaon pag-prepare og pagluto sa ato ang pinaka the best na Peking duck. So first is kaning atong tawag nga cinnamon and other na mga powder na atong gisagol ani. And sugar and ang kaning Chinese sauce and ang bean curd. So ang first process natong ginabuhat, no, is ato ang sudlan og Chinese sauce ang sulod sa Peking duck para masigurado gyud nato nga humot and magpadala gyud siya og kaning kalami sa ato ang Peking duck. So ang second one is ang kaning cinnamon powder. So siguraduhon gyud nato nga masudlan gyud tanan og powder ang iyang lawas, sa sulod sa iyang lawas para makasigurado ta nga humot og juicy gyud ang sa iyang unod. And dungagan na to og gamay sugar. And ang last one is ang kaniyang bean curd. So kaning bean curd mao ni siya ang magpadala og Chinese na lasa sa ato ang Peking duck. So karon no mga kapuso, ang ato ang next step is ato na siyang liguan para sigurado gid nato na crispy jud ang iyang panit og malasado gid ang iyang meat. So dirita. So ato siya. So ibabad na to siya sa ato ang gibuhat na apang soak or black vinegar and mga cinnamon para magawas jud ang iyang aroma. So mga kapuso, no, naana ta sa ato ang last stage sa pag-process sa ato ang Peking duck. Atong buhaton is ato na lang siyang isabit and papahulayon na to siya og mga isa ka adlaw og dapat mapahanginan jud siya para mosulod jud ang lasa sa Peking duck. Hello mga kapuso, so after na to siya i-overnight, no, so it's time to cook our Peking duck. So diri na to siya ibutang sa ato ang tinatawag nga Skylab para manuot gyud ang lasa and perfectly cooked gyud siya. So hello mga kapuso, mo na ni ato ang finished product sa ato ang Peking duck. So as you can see, crispy gyud kaayo ang iyang panit. And makasigurado gid ta mga kapuso na juicy and tender gid ning ato ang Peking duck.
Wow, swak gayud kaayo no nga ihikay unya sa Noche Buena. Daghang kay salamat Sir Carl ug advance Merry Christmas. Mga kapuso, chillax sa mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Dagang salamat, Argel! Maing buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Karong buntaga atong makauban ang OPM Acoustic Princess, walay lain kundi si kapusong Princess Velasco. Maing buntag, Miss Princess, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How have you been? Maing buntag, Attorney Resi, yan, sa lahat ng mga nanonood. Okay naman ako, sana kayo ay all okay also. We're very happy to know that you have just welcomed your third child. Congratulations! Paano mo naman na-prepare yung iyong pregnancy and giving birth despite of course the challenges posed by the pandemic? Yes, this is actually a very wonderful Christmas gift for my family. At last, a baby girl. And actually, it's been relatively easy, my pregnancy for this one. My third pregnancy, hindi ako pinahirapan ni baby. But at first, when I found out, kasi talagang pandemic baby siya eh. I found out I was pregnant mga around April, ganyan. I was so scared. Actually, I was crying. Siguro the pregnancy hormones also, diba, contributed to that. Because I was worried. I was medyo, diba, parang may konting anxiety of bringing a baby into this world full of uncertainty because of the pandemic and everything that happened. Kasi, diba, all of us were surprised with what happened. We didn't expect that we will be confined in our homes for a very long time. And how about the checkups, yung mga ganyan. So actually, my first checkup with my OB, ano na ako noon, magi 8 months na ako, na face-to-face. We would always communicate via messaging lang yan sa phone. Once again, congratulations. And now that you have a bigger family ngayon, we're wondering naman, Mrs., how do you manage to take care of your family while at the same time taking care of yourself and pursuing your personal passions in life? Being a singer, I'm very, very lucky because part-time job lang talaga siya. And syempre, I have the support of my husband, and yung mga kasambahay namin dito sa house namin are very, very helpful. Yung dalawang anak ko kasi, my 2 boys, 5-year-old and 2-year-old, medyo hindi naman super alagain na. So I'm really just focused on the baby. And tuloy pa rin naman yung work. Actually, mas madali ngayon kasi I don't have to go out anymore. So if I have like a singing engagement, like meron akong, kasi Christmas, diba? So may mga corporate events pero online lang siya. So kung hindi tayo nakaano sa bahay, I have to go out and do that. Pero now, I can say yes kasi even if I'm at home, I can do the engagement, I can do the singing. Mrs., alam mo, kahit despite all the setbacks that we're experiencing right now because of COVID-19, we're so happy that you've brought with us some Christmas cheer with your new song. Please tell us more about it. Yes, I'm so happy and blessed to be able to release a Christmas song this year. That the title of the song is The Newborn King. And this is extra special because it was written by my dad. Yan, kaka-birthday lang niya no November 22. And this is actually my birthday/Christmas gift for him because he asked me to sing the song that he wrote in 1964. So that was 56 years ago. That is so heartwarming. Ano yung message nung kanta, The Newborn King? Yes, The Newborn King, it's about, of course, the true meaning of Christmas, which is the birth of our Lord Jesus Christ, diba? Siguro, ang pinaka-message ng song na we want to impart is that pag nagse-celebrate tayo ng Christmas, huwag natin kalimutan what it's about. And, of course, it's about the love of God na binigay niya sa atin ng kanyang anak. Dagan kayong salamat, Miss Princess, for your time ngayong umaga. Dagan salamat din sa'yo, Attorney Resi. And that was Kapusong Princess Velasco. Tutok lang mo mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, basta December na gani, wala og tuo na ang ginapahigayon nga Christmas party o gatherings. Apan tungod sa pandemya, gibawal na ang mga dagkong panagtapok. Hinoon, kitang mga Pinoy, nagapangita gayon og pamaagi, sama na lamang sa pagpahigayon og virtual Christmas party. Og subay ni ana, mga kapuso, atong makauban ang presidente sa San Lorenzo Ruiz Ladies Circle nga si Gwen Chang og ang chairman sa virtual party nga si Carmen Co. Aron hisgutan ang ilahang gipahigayong virtual Christmas party. Ma'am Gwen ug Ma'am Carmen, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Maayo. Hi, maayong buntag, Cyril, at maayong buntag sa At Home with GMA Regional TV. Maing buntag Cyril ug maing buntag sa tanan viewers at home with GMA Regional TV. Merry Christmas and a very happy and hopeful 2021 for all of us. Merry Christmas pod sa inyo ha, ma'am. Ug ma'am, Ma'am Carmen and Ma'am Gwen, unang-una, please tell us, unsay naaaning inyong grupo og pila na ba mo katuig as a group? Ang Ladies Circle, usa ka grupo nga belong sa San Lorenzo Ruiz Filipino-Chinese Catholic Community dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Sa among community na atay grupo sa singles, na ay grupo sa youth, na ay grupo sa kids, o kami nga mga asawa mo'y nabilong sa Ladies Circle. 25 years na ang among grupo. Ma'am, og karon nga panahon na sa Kapaskuhan, nagpahigayon na daw mo sa inyong Christmas party. Unsa ba ang nahimong setup sa inyong gipahigayong virtual Christmas party? Nabagyapoy theme og pila sab ang naging online attendees? Yes, nag-celebrate nami sa among virtual Christmas party last December 12, that's Saturday. Og ang among setup, gwapo kaayo kay gitabangan mi sa Professional Organizers Unlimited. Og ang among theme is a jingle and mingle. 1 week before sa among party, nagapost si Carmen sa among Viber group og mga teasers para ma-excited ang among mga members. And would you believe na 78 ang nag-participate sa among Christmas party? Ma'am, kumusta po ang experience sa inyong virtual Christmas party? Bibo kaayo, daghan mig activities, naami song number from Giliana Chong, ang very talented na apo ni Gwen. You're here where you should be. Snow is falling as the carols sing. Just wasn't the same. We also have a duet from our diva, Melissa, and her husband, Stephen. And we also have a kumukutitap na number from our choir. The last but not the least, we also have a dance number from the selected members of the community, nga Bibo Kaayo Pod. Want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the present. Underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on the list. And then we have a lot of raffle prizes. A lot good as in a lot kay kami tanan nakadaog. Bibo mo to'y nakabibog yun. And we also have game, the die word, and then the name the place, name the tune. Bibo kaayo ang mga batanon ug ang mga tigulang kay kanya-kanya mang panahon. And we also have a contest, the best Christmas get up. And ang sa best Christmas get up, ang first prize is 10,000 pesos, the second prize was 8,000 pesos, and the third prize was 6,000 pesos. So everybody wanted to win, so tanan gyud mi nag-prepare. So it adds to the kabibo sa amo ang activity. Ma'am, syempre kung party atong hisgutan, di gyud mawala ang handaan nga pagsaluhan. Karon nga virtual na, unsa ang nahimong paagi ninyo, ma'am? Yes, dili kompleto ang party kung walay pagkaon nga ihanda. Ang usa namo ka member na si Lily Lim, siya ang nag-sponsor sa among pagkaon. And then gi-prepare ka na niya sa ilang balay o gikuha sa among sa among assigned member nga gitawag namo nga care group head. 12 mi ka buo, so kwaon namo ang mga food ug i-deliver personally sa house to house sa among mga members. O naami
snacks, naasad mi dinner o naasad mi drinks. Sa inyong tanaw, ma'am, unsa ka inyong nakita nga advantage sa pag-stage og virtual Christmas party? Siyempre, pag virtual, less hassle na. Kay dili na ka mo biyahe, dili na ka mo prepare sa venue, and actually, it's less expensive. You can enjoy the party at the comforts of your home. How about ang challenges, ma'am, nga inyong na-encounter? Sa amo ang nga part, ang among na-encounter nga challenge at first, hesitant pa sila mo join kay mga first-timer pa man nga mo join sa virtual Christmas party. So, amo na silang ginatawagan, among ginatext to encourage them to join the virtual Christmas party. O kaluoy sa Diyos na convince po sila. Ang amo lang sa number one nga worry is basig kapuyan sila og tan-aw sa video kay wala masyado kanang activity nga ilahang ma-participate lugar kay galingkod lang sila. So, and at the same time, ang age gap sa among mga members, naatay members nga 40s, naapoy 60s, ug naapoy 70s. So, with God's help, successful kayo among party. In addition sa ang mo yung pinaka main concern was the internet connection. Medyo kulbaan gud mi ato og mawala. Nagka glitch lang siya gamay, but kaluoy sa Dios na kung ano man pod na solve man pod, and the party went on. Daghang salamat, Ma'am Gwen ug Ma'am Carmen, sa inyong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Advance Merry Christmas. Salamat sad kaayo sa pag-imbitar sa amo. Salamat sa At Home with GMA Regional TV. Say taas man ang proseso sa pagluto sa Peking duck, ginasiguro gayod ni Carl De Leon nga mahimong juicy ang karne ug crispy ang panit sa maong pagkaon aron suwa kaayo nga pagsaluhan sa magbanay. Samtang Jill, bisan pa man og bawal ang mga panagtapok, pinaagi sa teknolohiya, malampusong napahigayon sa grupo nila Gwen Chang ug Carmen Ko ang ilang virtual Christmas party. Lingaw na, safe pa sila. Sayog mga kapuso, advantage ala kay kapusong Princess Velasco ang quarantine sanglit makafocus siya sa iyang responsibilidad isip usa ka asawa ug inahan samtang nagatrabaho sab isip usa ka singer. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Washington Irving nga Christmas is the season for kindling the fire of hospitality. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayong kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso sa Christmas Day. Ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.